Mautan ninyo guys, akong sudan is kuani siya. Karneng baboy nga unod sa baboy akong ginagmay then gibutangan ako og bisol. Nay bisol, nay carrots, nay pancit, gilamog-lamog na nako ni siya guys. Kuha na siya inimbinto, then gibutangan ako siya sabaw gamay. Kaya akong mga customers is mahilig magsabaw. So akong gisabaw. Dami raman pud siya bisag kuan. Gilamog-lamog na kong sagol. Inimbinto ni siya nga mino. Charot. Magaman na natag minuani guys kay wala hurot nagluto ang mga mino-mino. So mga unta. Pamahaw pa ni. Plus 11:30 na. Anak man dyan ang kusinira guys. Mapas mo permi.